Happy Halloween! Usa kini sa mga madunggan nato inigabot sa kasaulugan sa Halloween. Dili lang mga greetings, ato sa makita ang nagkalain-laing dekorasyon sa mga balay, sama sa mga gikulit nga kalabasa, mga bungo o kalansay, mga lawalawa, mga lubnganan, itom nga iring, paniki, mga maskara sa mga wakwak o uban pang makahadlok nga elemento ug bisan pa man mga patay nga lawas. Mas makahadlok ang dekorasyon, mas maayo. Apan nakapangutana na ba kamo kung ngano nga ginasaulog man sa katawhan ang usa ka piyesta nga may kalabutan sa mga makahadlok nga butang? Ingon ng mga Kristiyano, maayo ba nga saulugon nato og itudlo sa atong mga bata ang pagsaulog sa Halloween? Nining episode, atong susihon ang kamatuuran bahin niini nga kasaulugan. Kung buot nimo nga makapahimuot sa atong Amahan sa langit, kinahanglan imong mahibalan ang iyang hunahuna bahin niini nga popular nga piyesta. Mga higala, dili na nako dugayon pa. Akong ihatag kaninyo ang napulo ka mga rason nganong kinahanglang likayan sa usa ka Kristiyano ang pagsaulog sa Halloween. Una nga rason, ang Halloween usa ka pagano nga kasaulugan. Ang mga basahon sa kasaysayan sama sa encyclopedia nagapakita sa sinugdanan sa kasaulugan sa Halloween. Pananglitan, sumala sa History Channel, ang Halloween nagikan sa usa ka karaang piyesta sa mga Celts sa adlaw sa Samhain. Ang pulong Samhain nagkahulugang primerong adlaw sa Nobyembre. Ang mga Celts sa unang panahon, mga 2,000 ka tuig na ang naglabay, nagasaulog sa ilang New Year sa November 1. Kay mao kini ang katapusan sa summer or tig-init o sinugdanan sa winter o tig-tugnaw. Ang mga Celts nagatuo nga sa gabi sa Oktubre 31, usa pa moabot ang ilang New Year, ang babag sa tliwala sa mga kalibutan sa mga patay o sa mga buhi mabungkag. Busa ang mga espiritu daw sa mga patay manggula o mubalik sa yuta. Tungod diini, ilang ginatuuhan nga pinaagi sa presensya sa mga espiritu, ang mga pari sa mga Celts nga gitawag nga Druids makahimo daw sa masayon nga paagi sa pagtagna sa mga panghitabo sa malabot nga panahon. Niyan ang gabi una, ang mga Druids nagahimog usa ka dakong bonfire ug ang mga katawhan nagatapok palibot niini ug nagahalad og halag nga sinunog gikan sa ilang mga tanom ug mga hayop. Ang mga Celts usab nagasulob og mga sinina o costumes sama sa mga ulo ug panit sa mga hayop ug nagabuhat usab sila sa mga pahinghimalad ug panagna. Atong makita nga ang Halloween dili ka sa ulugan nga tinudlo sa Biblia, kung dili ka sa ulugan sa mga dili motuo sa Biblia. Gitawag kini nga pagano nga kasaulugan. Unsa man ang sulti sa Biblia bahin niini? Deuteronomio kapitulo 12 bersikulo 29 hangtod sa 30. Sa diha nga pagalaglagon ni Yahweh nga imong Dios sa tubangan nimo ang mga nasod nga imong pag-adtuan aron sa paghingilin kanila o mahinginlan mo na sila o magapuyo ikaw sa yuta nila, magbantay ka nga dili ikaw mamabitik sa pagsunod kanila sa tapos na malaglag sila gikan sa tubangan nimo o nga dili ka mangutana matungod sa ilang mga Dios nga magaingon unsaon nini mga nasod sa pag-alagad sa ilang mga Dios. Sa ingon usab niini ang akong pagabuhaton. Mga higala, ang Biblia naghisgot nga dili mahimo nga sagulan nato ang atong pagsimba sa buhi nga Dios sa mga paagi sa pagsimba sa mga pagano tungod kay kana nga klase nga pagsimba ginadumtan sa Dios. Ikaduhang rason, ang Halloween nagahimaya kang Satanas. Dili ka mo matuo? Tan-awa ang imong palibot. Tan-awa ang magibuhat sa makatawan sa adlaw sa Halloween. Kinsa sa imong hunahuna ang ginasimba o ginahimaya niya nga adlaw? Ang Dios ba o ang Yawa? Dili na kinahanglan pahisgutan. Dayag kaayo ang tubag niini mga pangutana. Ang Halloween usa ka kasaulugan nga gipahinungod sa Yawa. Ang pagpaghadlok sa mga katawhan pinaagi sa mga horror movies, mga binuang ug malaksot nga mga costumes ug uban pang makahadlok nga mga butang, dili iya sa Dios kundi dili iya sa Yawa. Mamahimo bang pagasimbahon nato ang Dios o ang Yawa? Unang Korinto kapitulo 10 bersikulo 20 hangtod sa 22. Apan gingon ko nga ang ginahalad sa mga hintil, ginahalad nila sa mga Yawa o dili sa Dios.
O dili ako buot unta nga mag-umalambit kamo sa mga yawa. Kamo dili arang makainom sa kupa sa Ginoo o sa tagayan sa mga yawa. Kamo dili arang makambit sa lamisa sa Ginoo o sa lamisa sa mga yawa. Kung gihagit ba nato ang Ginoo sa pangabugo, labi pa ba kitang makusganon kay kaniya? Ikatulong rason. Ang Halloween nagahatag sa yawa og usa ka lig-ong tinduganan. Nahibalo ba mo nga sa matag panahon nga kita mo sa ulog sa Halloween ug mubuhat sa mga buluhaton niini sama sa pagtanaw og horror movies ug pagsulob og horror costumes, ginahatagan nato ang yawa og access sa atong hunahuna ug kinabuhi? Ang Biblia nagsulti kanato sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 26 hangtod sa 27. Managpanuyog kamo og ayaw kamo pagpakasala, dili unta matunuran sa adlaw ang inyong kasuko, dili ninyo paghatagan og lugar ang yawa. Ayaw hunahunaa nga ang Halloween dili makadaot. Sa pagkamatuod, usa kini sa kusgan nga puwersa o gahom nga ginagamit sa yawa aron impluwensyahan ang atong hunahuna. Ang Halloween nagapaduol kanato sa yawa og dili ngadto sa Dios. Dili kita magpalimbong. Ayaw nato siya tuguti sa pagsulod sa atong hunahuna. Likayi ang pagsaulog ni ini ayawanon nga piyesta. Ikaupat nga rason. Ang Biblia wala magtudlo bahin sa immortal nga kalag. Aron dili makita ang pagano nga sinugdanan sa Halloween, ang dakong simbahan sa Kristyanismo nag-ili sa pangalan nini o gihimo kining All Saints Day. Kini ginasaulog sa Nobyembre 1. Gidugagan pa jud og usa pa ka piyesta pagkaugma Nobyembre 2 o gitawag kini nga All Souls Day. Dugang pa niini, ang All Saints Day o All Souls Day dili makita sa Biblia. Wala gyapon kini magtudlo nga ang kalag sa tawo human kini mamatay maglaag-laag sa yuta. Ang pulong immortal soul dili makita sa Biblia, basahon man nimo gikan sa Henesis hangtod sa bugna. Hinuon ang Biblia naghisgot nga ang kalag nga makasala kini mamatay. Si Harong Solomon nagpamatud usab niini sa iyang pagsulat sa Ecclesiastes 9:5. Kaya ang mga buhi na sayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili mahibalo sa bisan unsa, ni may balos pa sila tungod kay ang ilang handumanan hikalimtan. Busa dili tinuod nga sa adlaw sa Halloween o All Saints Day, ang mga kalag sa mga minatay manggawas og mabisita sa ilang mga paryente. Ang taong patay, patay gayud. Dili na kini moadto pa sa yuta sa mga buhi, kining pagtulunan dili makita sa Biblia. Kung karon lang nimo nadunggan kini nga pagtulunan ug buot nimo nga masayod pa bahin niini, amo ikaw ginauhag nga basahon ang article nga may uluhan, How Biblically Accurate is the Immortal Soul Teaching? At lamang sa website nga biblicaltruths.com o pangita ka na nga title. Usab, aduna kami video blog nga nagahisgot gyapon bahin niini nga pagtulunan. Alang sa binisaya nga hubad, mamahimong mo adto sa Facebook page sa Biblical Truths o pangita ang video nga may uluhan, malangit bagayod ta kung kita mamatay? Makita gihapon ang English o Tagalog version niya nga video sa maugi hapon nga Facebook page. Hinaot nga kini mga resources makahatag kanimo og sakto nga pagsabot bahin sa pagtulunan sa immortal soul. Ikalimang rason. Kita gitawag aron mahimong mga suga sa kalibutan. Ang mga Kristiyano kinahanglan mamahimong suga sa kalibutan. Ano ang sulti ni Kristo? Mateo 5:14 hangtod sa 16. Kamo mao ang sugas kalibutan, ang lungsod nga nahamutang sa ibabaw sa usa ka bukid dili masalipdan. Ang mga tao magadagkot og lamparahan dili aron ibutang sa ilalom sa taksanan kun dili sa ibabaw sa tangkawan. Ug kini magaiwag sa tanan nga nasa balay. Sa ingon niana, iiwag ninyo ang inyong suga sa tubangan sa mga tao aron hikit-an nila ang inyong mga buhat nga maayo o pagaymayaon nila ang inyong amahan nga tuwa sa langit. Ang Halloween ba nagatudlo bahin sa kahayag? Ang pagsulo ba og sinina nga makahadlok mga buhat ba sa kahayag? Ang pagtanaw ba og horror movies buluhaton ba sa kahayag og nagadayeg ba sa Dios? Dili. Busa dili angay nga moambit kita niini mga kasaulugan.
Sa atong pagpaduol sa Dios, kinahanglan magpalayo usab kita sa mga buhat sa kangitngit. Kay ginadumtan sa Dios ang tanan yawanong butang o mga buhat sa kangitngit, apil ang kasaulugan sa Halloween. Ikaunom nga rason, ang katawhan sa Dios lahi sa mga katawhan sa kalibutan. Halos tanan nga butang nga popular sa kalibutan sukwahi sa tudlo sa Biblia. Usa na niini ang Halloween. Dili katingala nga kining yawanon nga piyesta popular sa kalibutan, kay ang Biblia naghisgot nga gibutahan sa Dios niini nga panahon sa kalibutan nga walay lain kundi ang yawa, ang mga salabutan sa mga dili matinuon aron ang kahayag sa mayong balita sa imayan ni Kristo nga mao ang dagway sa Dios dili mosidlak kanila. Makita kana sa 2 Korinto kapitulo 4 bersikulo 4. Ang tibok kalibutan na ilalom sa gahom sa Dios sa kalibutan nga mao si Satanas. Busa makita sa mga kasaulugan niini ang mga yawanon nga mabuluhaton o impluwensya. Apan alang sa mga tinuod nga Kristohanon, aniya ang awhag sa Dios. 2 Korinto kapitulo 6 bersikulo 14 hangtod sa 18. Dili kamo magpasangon og samang yugo uban sa mga dili matinuhoon, kay unsaon man pagpanagkakuyog sa pagkamatarong o sa pagkamasupilon. Kung unsaon man paginabitay sa kahayag uban sa kangitngit, o kung unsaon man pagkaangay ni Kristo uban kang bilyal, kung unsa ang kaambitan sa matinuhoon uban sa dili matinuhoon, o kung unsaon man pagkaangay sa templo sa Dios uban sa mga larawan. Kay kita mo ang templo sa Dios nga buhi, matud pa sa gingon sa Dios, magapuyo ako kanila o magalakaw sa taliwala nila, o ako mahimong Dios nila o sila mahimong katawhan nako. Tungod niana, manggula kamo sa taliwala nila o managpamulag kamo nagaingon ng Ginoo o dili kamo manghilabot sa mahugaw o pagadawaton ko kamo o ako mahimong amahan ninyo o kamo mahimong anak nako, lalaki o babae, nagaingon ng Ginoo ang makagagahom. Ang mga tinuod nga katawhan sa Dios, mga balaan man o ginahin alang sa usa ka espesyal nga katuyuan, busa dili kita magpahiuyon sa buluhaton sa kalibutan. Apil ang mga kasaulugan niini tungod kay dili mahimo nga magamit kita sa Dios sa pagbuhat sa iya mga balaang buluhaton kung kita anaa pa sa mga kalibutanong sistema o buhat. Ikapitong rason, ang Halloween nagatudlo og daotang kinaya sa mga bata. Sa adlaw sa Halloween, ang mga tao, apil ang mga bata, ginatudluan sa pagpanghadlok sa isig katao. Dili ba dautan kini nga buluhaton? Aniya pa? Adunay dula sa mga bata nga gitawag nga trick or treat. Kundi ang bata moadto sa mga balay sa silingan aron mangayog candy. O kung dili sila hatagan, pagadauton nila ang balay pinagi sa pag-vandalize niini. Dili ba dautan kini nga buluhaton? Tingali dili popular kini nga buluhaton dinhi sa Pilipinas, apan sa ubang nasod ginabuhat o ginatugutan kini sa adlaw sa Halloween. Dili ba ang Dios nagsugo kanato sa pagtudlo sa atong mga anak og maayong pamatasan? Dili ba ang Biblia naghisgot bahin sa pagtahod o pagrespeto sa atong mga silingan? Apan ngano man ang mga bata nakakaton hinuon og mga daotang buhat pinaagi sa pagsaulog sa Halloween. Usa lang ang tubag mga higala. Ang Halloween dili iya sa Dios kundi iya sa yawa. Dili lamang kini nagadaot sa hunahuna sa mga hamtong, kundi dili nagadaot usab kini sa mga nahuna sa mga gagmay ug inosente nga mga bata. Magpalayo kita gikan niini nga kasaulugan. Ikawalo nga rason, ang Halloween makahatag og sakit sa mga tao. Sa unsang paagi, nahibalo ba mo nga ang refined sugar o refined carbohydrates usa sa makadaot nga sangkap sa atong mga pagkaon? Ang pagpalabi sa pagkaon niini nga mga butang mo hinungdan sa mga sakit sama sa diabetes. Ug nahibalo ba mo nga sa adlaw sa Halloween ang sales sa mga candy o guban pang tamis sa mga pagkaon kasagaran musaka? Kung ang Halloween gubog na pa sa Dios, ngano nga makahatag man kini og sakit? Usa kini ka ebidensya nga kining kasaulugan iya sa yawa. Siya lamang ang may katuyuan sa pagguba o pagdaot sa lawas sa tao. Makita ka na sa Juan 10, versikulo 10. Nagingon, ang kawatan o sa kahulagway kang Satanas, dili muanhi kung dili aron siya makapangawat o makapamatay o makapanglaglag.
Ako mianhi aron sila may kinabuhi o makabatuon ni ana sa labing madagayahon. Ang bisan unsa nga piyesta o kasaulugan nga makadaot sa lawas sa tao, dili ka na iya sa Dios, kundi iya sa yawa. Ikasiyam nga rason, si Yeshua o Jesus dili gayud musaulog sa Halloween. Si Kristo nagsulti sa Juan kapitulo 4 bersikulo 23 hangtod sa 24, apan moabot ang takna o karon miabot na nga ang mga magtuod nga magsisimba magasimba samahan pinagi sa espiritu ug sa kamatuoran. Kay mao kana ang ginapangita samahan nga mga magsisimba kaniya. Ang Dios espiritu man og kinahanglan nga ang mga magasimba kaniya managsimba kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran. Adunay duha ka sukaranan sa sakto nga pagsimba. Una, pagsimba sa espiritu. Ikaduha, pagsimba sa kamatuoran. Ang pangutana karon, ang Halloween ba nagatudlo sa pagsimba sa amahan sa balaan o espirituhanon nga paagi? Dili. Ang Halloween ba nagatudlo sa kamatuoran? Dili. Sa walay bisan unsang punto nga ang Halloween nagapakita og balaan nga pagsimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Busa dili mahimo nga si Kristo mo sa ulog ug usa ka piyesta nga puno sa kadautan, puno sa bakak ug yawanon nga mga tulumanon ug ingon nga mga Kristiyano sa ato pang mga tinugyanan ni Kristo, kita usab kinahanglan mulikay niini nga klase sa kasaulugan. Katapusan nga rason, kita gisugo sa pagsaulog sa mga piyesta o mga balang adlaw sa Dios. Ang Dios nagsugo kanato sa paglikay sa mga pagano nga piyesta sama sa Halloween. Apan nagsugo sab siya kanato sa pagsaulog sa iyang mga tinudlo nga piyesta o mga balang adlaw. Makita diya sa Levitico 23 ang lista sa tanan niyang mga kasaulugan. Mao kini ang kinahanglan nato tumanon og dili kadto mga piyesta nga hinulang gikan sa mga pagano nga nasagulan og yawanon nga mga buluhaton. Ang detalye niini mga balang adlaw sa Dios pagatunan nato sa mosunod nga mga programa. Mga higala, mao kini ang napulo ka mga rason ngano nga kinahanglan nato likayan ang pagsaulog sa Halloween. Kung buot nimo nga mga pahimuot sa Dios, tumana ang iyang mga sugo ug sunda ang iyang katuyuan sa imong kinabuhi. Magpahilayo kita gikan sa mga buhat sa kangitngitan nga makita diya sa mga kalibutanong kasaulugan o magpaduol kita sa Dios pinaagi sa pagbuhat sa mga buhat nga Diosnon o mga kasaulugan nga iya tinudlo. Busa ayaw kahadlok, magpalahi kita sa kalibutan. Biyai ang impluensya sa Dios sa kangitngit nga mao ang yawa o magpailalom kita sa impluensya sa makagagahom ug buhi nga Dios sa kahayag. Kung kini nga video nakahatag kanimo og dugang nga espirituhanon nga kaalam, ayaw pagduha-duha sa pag-share niini ngadto sa imong mga higala o sa imong mga pamilya aron makatabang usab kini kanila sa pagkat-on sa kamatuoran diha sa Biblia. Kini si Ruel Campos o hangtod sa sunod na usab nga pagtulunan dinhi sa biblicaltruths.tv.